matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, Pitsa 29 ni buwan sa Agosto ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B, ang matud sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, lalaking naaktuhan nga nagbaligya og syabo nadakpan. Ordinansa sa paghatag og insentibo sa digital nomads og freelancers pasado na sa unang pagbasa. Duha ka adlaw nga medical mission sa Barangay Villaverde sa kauluhan. Upat ka mga pulis nga posibleng nalambigit sa kaso sa missing nga sabungero gisilip sa Napolcom. Philippine National Police nanawagan nga undango na ang pagpakuyanap sa mga haka-haka mahitungod sa pag-ili sa liderato sa ilang organisasyon. Mga aplikante sa pagka-ombudsman may pailalom sa public interview sa GBC. Sa gawa sa nasod, Japan nagamit na og AI aron nga makatudlo sa mga magtutungha. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Florida ginganlan nga pinakaluwas nga lugar sa Amerika nga nagpatuman og kagawasan sa pagsimba. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapnan sa mga operatiba sa Police Station 4 si alias Kim nga mitunol o gituhang syabo sa iyaang parokyano sa Purok 1, Barangay Tambakan, sakop ni Dakbayan sa Iligan sa nakalabayng gabi. Nalabyan sumala pa sa mga otoridad si alias Kim samtang paingon sa pagresponde sa laing krimen nga nahitabo sa sikbit nga purok. Apan nakuha gikan kaniya ang usa ka medium o upat ka small size nga pakete sa gituang shabu. Giangkon usab ni Kim nga iyaha ang mga nakuha nga mga droga o kasamtangan siyang ginitiner sa Police Station 4. Gipasar sa unang pagbasa ang ordinansa sa paghatag og incentives sa mga digital nomads o freelancers aron nga mapalambo ang economic activity pinagi sa resident innovation sa Iligan City. Ang maong ordinansa gipangamahanan ni Councilor Tomas Derek Xiao, ang committee chairperson sa Information Communication and Technology, o gisuportahan usab nila ni Councilor Marlene Yang o Michelle Sweet isip mga co-authors. Tumong sa maong ordinansa nga makadani og daghang digital nomads og freelancers sa Iligan City kinsa makatampo sa lokal nga ekonomiya pinagi sa ilaang kahanas og innovations. Ang pag-aprobar sa unang pagbasa nagpasabot nga ang ordinansa pagatun-an pa sa mga komitiba o pinagi kini sa usa ka public hearing aron na mahibaluan ang mga sugyot o suhestyon sa mga apektado sa naasoing ordinansa. Nakabenepisyo ang gatusan ka mga residente sa Barangay Villaverde sakop ni Dakbayan sa Iligan sa gipahigayon nga medical mission. Kagahapon adlaw gitanyag niini ang libreng check-up, laboratory test sama sa blood sugar, uric acid, cholesterol o urine test. Aduna usab tambal nga gihatag sulod sa usa ka bulan alang sa maintenance, vitamins mga bata o tambal nga gikinahanglanon.
ang medical mission bukas alang sa tanan nga molungtad hangtod karong adlaw alas 3 sa hapon. Target nila nga maserbisuhan ang 1,000 ka mga residente nga nanginahanglan ang kalihukan nga gipanguluhan ni Philippine Council League Iligan Chapter pinagi ni Samuel Huertas ang interim national president kauban ang DJ Plus o Bingo Plus Foundation kaabag ang LGU Iligan barangay official sa barangay Villaverde o City Health Office. Aduna usab gidonar nga 4 ka fogging machine ang DJ Plus nga to sa City Health Office nga makatabang sa pagkontrolar sa lamok nga nagdala og dengue. Aghat ni Paul Tamayo ang representante sa DG Plus Foundation sa mga katawhan nga gusto magpa-check up nga moadto lamang sa medical mission nga ana sa gym sa barangay Villaverde karong adlaw. O karon sa balita sa kauluhan gikumpirmar sa National Police Commission na POLCOM Commissioner Vice Chairperson o Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan nga aduna pa sila gisilip nga 4 ka personalidad og posibleng nalambigit sa kaso sa nangawalang sa Bungiro. Sa pulong balitaan sa buhatan mismo sa NAPOLCOM sa Quezon City kaghapon sa buntag, gianunsyo ni Calinisan nga dili lamang nahunong sa mga nahaunang personalidad ang ilang investigasyon kung asa aduna pay 4 nga gitan-aw pa nga isip posibleng may kalabutan sa nasong kaso. Sumala pa ni Calinisan ang maong impormasyon ang nagagikan sa usa ka testigo nga usa-usab ka pulis kung asa gikan usab sa 4 ang gikumpirmar sa Vice Chairperson and Executive Officer nga adunay nalambigit nga general. Nanawagan usab si Calinisan sa witness niini nga kon mahimo mogawas og barugan ang iyaang pamahayag og normal og formal kining isumiti sa ila ang buhatan aron nga magamit sa kasamtangang investigasyon sa komisyon. May tungod paghapon sa pagkalambigit sa pipila ka mga pulis sa kaso sa missing nga sa Bungiro. Pinasubay niini gibarugan ni Calinisan nga ang ila ang buhatan ang aware sa facts nga konektado sa nasing kaso. Subli niyang gipamugos nga no scared cows o bisan unsa man ang ilahang ranggo sa Philippine National Police kung ang gikaingong nga mga pulis ang mapamatud-an nga adunay partisipasyon sa pagkawala sa mga sabungiro ang gilayon nila kining papanubangon sa balaod o ipailalom sa insaktong proseso. Nanawagan ang Philippine National Police nga ihunong na ang pagpakatag sa mga haka-haka nga walay basihanan labaw na ang mahitungod sa nahimong dinalian ang paghulip sa liderato sa sulod sa organisasyon. Sumala pa sa PNP Public Information Office, andam silang magpakita og transparency sa publiko aron masiguro nga maundang na ang pagpakuyanap sa mga espekulasyon nga nagagikan usab sa mga dili beripikadong mga impormasyon. Mainumduman sumala pa nga adunay nahitabong hinanali nga paghulip sa pwesto sa liderato sa Philippine National Police human nga mapalagpot sa iyang pwesto si kanhi PNP Chief Police General Nicolas Torre III nga maoy gihulipan usab sa kasamtangang PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. Samtang nibarog usab ang nasudnong kapulisan nga sila ang usa ka institusyon nga adunay baruganan, integridad ug adunay panaghiusa, busa padayon lamang silang mutuman sa ilang mandato luyo sa mga batikos ug espekulasyon kabahin sa nasong hisgutanan. Ang ilang hanay nga magpabilin usab sumala pa niyang profesional o padayon nga maghatag og serbisyo ngadto sa publiko. Miatubang sa gipahigayong public interview sa Judicial and Bar Council ang pipila ka mga aplikante sa posisyong pagka-ombudsman kagahapon adlaw. Official kining gisugdan o gipahigayon sa Korte Suprema kung asa unang gisalang ang kasamtangang chairperson sa Philippine Competition Commission nga si Michael Aguinaldo. Dinhi na pangutana siya mahitungod sa lain-laing hisgutanan ug isyu sa nasod
lisod kung unsaon niya kini pag-atubang isip ombudsman kon ugaling siya ang matudlo. Samtang giasoy sa maong kandidato ang kamahinungdanon sa integration sa Artificial Intelligence o AI sa Office of the Ombudsman. Apan sa nahimong nga pangutana pa sa Judicial and Bar Council panel of interviewers na utingkay bisan ang anaa sa ikanapulo nini nga mga kaliwatan nga nagserbisyo karon sa gobyerno. Lakip sa mga miatubang usab sa kandidato mao si Undersecretary Romeo Benitez sa Department of Interior and Local Government. Siya ang napangutana mahitungod usab sa hisgutanan sa Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALIN kung angay ba kining ibutyag sa publiko. Natuki usab ang isyu sa ghost project sa flood control sa nahimong pangutana ni Senador Alan Peter Cayetano sa mga kandidato. Gisaysay usab nini ang kamahinungdanon sa pagpahigayon og public interview. Gusto niyang aktibo ang mamahimong musunod nga ombudsman. Karong adlaw Agosto 29 natakdang magpadayon pa ang naasoy public interview sa Judicial and Bar Council. Samtang sa musunod nga bulan sa Setyembre ang gilaumang muatubang nini ang kasamtangang kalihim sa Department of Justice nga si Secretary Jesus Crespin Remulla. O karon sa balita sa gawa sa nasod, naggamit ang nasod sa Japan og generative AI ngadto sa mga tulunghaan aron tudloan og nihunggo ang mga magtutungha nga wala nagdako sulod sa nasod. Ang naasoy paggamit sa AI gibuhat tungod sa kakulangon sa mga magtutudlo sa mga pinulungan nga Portuguese, Spanish o Chinese. Tungod niini giandaman sa Education Ministry og pondo ang naasoyng plano o kurikulum aron nga insakto ang mutudlo sa AI. Katuyuan usab sa Education Ministry sa Japan mao ang sayon nga pagtudlo sa nihunggo og mga foreign language ngadto sa mga magtutungha. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ginganlan ang estado sa Florida is pinakaluwas nga lugar sa Amerika nga girespeto ang katungod sa kagawasan sa pagsimba. Sa tinuig nga taho nga religious liberty in the states, gipulihana sa Florida ang Illinois isip numero 1 pinakamaayong estado for religious freedom karong tuiga 2025. Gisundan sa Montana ang Florida isip ikaduha, Illinois ang ikatulo ug ang musunod nadayon ang mga estado sa Ohio, Mississippi, Arkansas ug South Carolina. Ana sa pinakaulahi sa listahan ang mga estado nga Vermont, Nebraska, Michigan, Wyoming ug West Virginia. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagat sa panahon, padayong makaapektar sa nasod nga Pilipino sa Luzon, Visayas ug Mindanao ang hanging habagat samtang ang tropical depression nga Jacinto ana kini mahimutang sa 650 kilometros sa west of Iba, Zambales. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga 55 kilometros matag oras nga adunay pagkuso-kuso nini nga 70 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa gikusgon nga 15 kilometros matag oras. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Quirino, Nueva Vizcaya, Nueva Visayas, Zamboanga Peninsula, Dinagat Island, Occidental Mindoro, Palawan o ubang bahin sa Cagayan Valley, Metro Manila o ubang bahin sa nasod. Ang makasinati paghihapon karong adlaw og madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pagulan. Kini epekto sa extension sa tropical depression nga Jacinto og ang hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnaon ana sa 24 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:44 ug mosahop unya sa alas 6:10 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved.
not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat ug muingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.